musta ka mo tanan. Asap kita, always say a prayer mo na importante itong pagpanlangin sa itong labang magagawam, Lord. Thank you kayo. Si mga yata ka namang grasya matag adlaw. Thank you kayo. Bueno, dito maglangan na ito at timanon na kining suwatan po kayo, no? Pinadakin is usa ka babae nga mapatawag na sa ngan nga Nuray. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan ang atong sender si Nuray. Kini akong problema bahin ni sa akong amahan nga grabe gid kabadlungon bisag unsa lay buhaton aron makakwarta ug makainom. Ang nakabati kay maghimong magud og binuang nga ako'y mauwaw. Konsihal magud is among barangay, mo nga kun dunay moadto sa barangay aron pagreklamo sa akong amahan, ari gid mo dat-og ang tumang kauwaw nako. Bueno ha, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Unsa? Tuas si Tripidyo sa tugkaran lang isyot nag-inom? Oo, lagi day. Pero pa ito bubog taon. Pero na ba, nabiya ka taon na na yung mamahan nga, kung mauna na yung mabubog, bisag unsa lang yung naong buhaton ba. Maayo lagi, og na, maayo ang buhaton. Nya, kasagaran na po yun, puro sinanggaw. Nya, ikay mawawa na kay konsihal kung tani nga itong barangay. Kaita. O sige, tiwasan ko na rin akong giluto. Adtuon ko to sila sa tatay Pidyo. Kaya sa isyot no, iya sa gini galgalog inom sa tatay. Handog ko mag-inom ni mo dong isyot. Kaya, doon na makasi sa makakanta mo. Ganasan ko ng ikaw nga akong inom ni Pidyo eh. Kaya mo kanta ka god. Yan, nindot ka kagtingog ay. Biliban ako ginim. Mao pa doon isyot. Rindot ay kong tingong doon. Oo, nindot ka kagtingog ay. Sige. Punari nga akong inom, ha? Sige. Pasahe, kimukanta ko. Pasahe doon. Okay. December. Kuya, wag yun. Kihalaran sa kanunay ang imong kabutan sa adlaw tanan. Ikaw ang mathala nga akong ginalutan sa adlaw tanan. Ikatuan ko na kanimuang tanan. Yo, bisa ko sahog. Timing na. Nahigugma ko gumakanimo na inay sa gupon mo kining pagbati ko. Mipahiyong ka lang o mipahilayo kun ugaling nakalimot ko sumpay ko. Baso. Nakalimot ko na. Ato na lang ka. Sige, gwapo. Ingaw, bilibagin ako. Okay na. Pero, okay na. Ano sa'yo? May patigbabaw gyapon kanindot sa Montingog na. Tangkad. Ino sa nila ako? Ako sa Ako sa... Ang imo na naisudo. Nanain na. Ako sa Ang sana. Kini. Gamay naman lang so sa atong giinam mo. Punan ka nini mo, no? Oo, wala ko din ha. Ay, mangutang ko sa ilang talya. Ay, dili na nako papunan ang imong utang, oy, noy, kay sus maglisudan niya kag bayad ani. Lisod ba, Uroy? Nga balik tutuman kabuhan ang ihatag sa senior karong Domingo. Magkabayar lagi ko, day. Ayaw na lang pangutang tay Pidyo oy. Gusto na nang imong nainom tay. Anak kong gwapa. Ubog na yung taong ka. Uy, gusto na. Katuog na. Ay, naglambi lagi nga mo inom ni isyot na... Uy, ayaw kabalaka. Alya, magkabayad na lagi ko na kaysa ako nang giingon, ha? Daghan man sad og akong atuon nga magpahilot na ko. Manghilot di ay kakaroon ni Pidyo. Ikaw tay, kamaong manghilot?
Pida mo ba? Imo lagi pasagdan taon nga ngutang ang dugang imnon sa tatay nimo dito sa ilang kalya? Ay, mamugos man gyud og pangutang. Mao nga ako na lang giingnan sa talya nga pautangon na lang ug ako ni pasalig nga mobayad. Ikanas tatay mobayad man ig Domingo. May lain naman kuno siyang pangwarta, makamao naman kuno sa tatay nga manghilot og mga piang. Uy, O man ay sultin tatay. Daghan kuno siya paghiluton ugma. baya no. Sa tatay nimo kumao na mahilot, di ka tao na lain sa nang binuang aron makakwarta la siya. Gabiin na kay naulis tatay Pidjo nga pertig yung hubuga nga giagak sa among mga silingan. Unya anang pagkasayos buntag sayo po ni nga ni mata kay pagtan-aw ko siyang higdaanan wa naman siya. Unya udto na nga nauli nga perting isi. Malipayon ko di mo nabalik tay. Unsa man? Wa pay hangover? Hubog man kay kagabi Huwa na day. Uy, aber mo inday. Daghan kayo ko og mga gipanghilot. Uy, ha? Kinintos ka ba na ako kitarong adlaw sa pagpanghilot? Yamat ragod. Di nga taong kamakat og pagpanghilo tay. Ay, ako na ko na. Kuan, kinalog. Uta naman ko nila kung asa ang ilang piang. Og ako man dayong hiluton. Unya, magdaman sad ko kuan, hangapas. O daog na. Tay. Doon naman sa uban nga gipang panuhot mo lang. Haplas na ko sa haplas nga hanghanga ko na. Ahaw, ulian na yun. Utot lagi ka. Pastilan tay. Huno nga nang pagpanghilot. Uy, pinataka raman ng imo. Okay ra unta kung suhito ka pero dili mo kasuhito go. Di man sa kasuhi. Ay, mauni pangwarta nga dili pangilad. Kaya nga naman ang uban ni ha? Manghilot, ha? Nagtuo ka nga kamaog na sila, ha? Parihas na parihas na sila na ako nga. Pinataka usab ang ilaha. Nakakatulo na sila ang panghilot, kaya naana naman na sila. Kaya matultulan man nila, asag yun ang tinuod nga piang sa kadugayan. Kaya ba man na imong sigihan o kuruhay o hilot. Busa, mudayon, ha? Mupadayon yung ko ini. Anak, ha? Ako niya ang mamahimong inila nga manghihilot din sa atong dapit. Ako na unya kunuhay ang pinakasikat. Ay, Pidjo. Kanang tao sa ubo sa'yo. Wala, lunsaw na sila diha. Mga tao nga magpahilot ni tatay Pidjo. Ang uban pun ana. Magpahimad. Mad nga totoo. Pidas tatay ni mo himada. Mo may sultin tatay. Muhimad sa kuno siya. Ang tao na tinuntong niya ha. Di man sa takaingon nga tinunto dong. Kay wa man say ni anhi nga misudya ni tatay nga sayo pang iyang pagpanghilot o pagpangpahimad. Pidas ang bot lang. Basta ako din kung tuwa na kamaon na siya ng hilot-hilot, himad-himad. Sa muta, sos. Yate na sa doon na ni. Siya kamaong mutag na sa umabot ka panaras tao. Binuam tao na ay. Kinuo rin kay bao na. Ilad ng tatay mo day ha. Busa, di maayong padayo na. Miko. Bisan ako, kuwang bayad siya kus pagtuo ni tatay nga makamao siyang muhilot og managnas kapalaran sa tao. Og tuod man, mura og nababaan ang akong, murag nababaan sa kong bana ba? Kay day usa ka tawo nga ni ana sa amo nga nangitang tatay. Primero, lalaki ni abot, nangita niya. Unsa? Mao na, dahil Nuray, ingon si tatay ni mo ba nga makapasar ko sa exam sa pagka-maestro. Atag pa ko niya og dako kayong katidad, agi pasalamat ba? Pero, hagbong lagi ko. Butruton man sa tatay ni mo Ataka man na siya panghimat. Akin dong. Ay, di ko makatubag ni mo anak dong. Sapod ni mo nga mihatag ka dayon o pahalipay ni tatay. Unya ra unta ka ni hatag kung nakapasar na ka. Nihatag na lang kung daan kay ipasalig man gid siya nga makapasar ko. Naunsa man ka unya. Di na to mabalik ni mo oy. Ang sakto gid unta ato, wa pa ka ni hatag, pagkapasar na nimo. Naunsa? Huwag ka kapasar doon, kay kuwang ka magtuo sa akong paghimad ni mo. Ay tay, may kay naaday ka diha tay. Hala kay atubang aning tuhana tay. Dool line diri tay Pidjo. Ako, kuwang sa pagtuo? Maoro Sorry. ko. Paghimad ako ni mo, mura mo ko kakuwang sa pagtuo dihang niingon ko nga makapasar ka. Oh, si primero naman to. Ingon ka doy. Si primero ko to. Pero, diyang ipasalig yun ka nga
Makapasar ko, mituon na gyud ko. Imo mabitaw nga, mihatang mandayon ko nimo. Sa akong palipay, di animo. Kay mituo ko. Ayaw pa makaklando. Uy. Bisan pag mihatag ka na ako kwarta, apan na paghihapon sa imong kaisipan katong igayuna ang pagduda sa akong katakos sa pagpanghiman o kanang hinungdan nga hagbong ka sa eksamen. Kay doon na kay pagduda sa akong abilidad. Mo ba? Uy, sige na lang, uy. Huwag ko mahimo kay hagbong man ko. Sige, ano na lang ko, uy. Na, mao na ni ron. Luos ito itong tawhana, uy. Anong gihatag ko sa dayon siya, nga upam siya makapasar? Pilam siya gihatag ato niya, tay. O sa kalibo, Ginoo ko, kadako anak yung gihatag, uy. maubitaw to nga akong iping na niya. Maubitaw to ang gihatag ko nimo katong mibayad kas kuryente. Ha? Katong usa ka libo, ipuno na ko ng pagpabayad sa kuryente, kang lando man tong kwarta. Taon sa taon, itong lando, uy, paitasad. Ay, ginoo ko, usak libo na gihatag. May adlaw diha, Pidyo. Oy, may adlaw. O si Minya man nga taga-Pikas Barrio. Oh, atong usang adlaw, iya itong ginadi ni iyang anak kay nagpahilot ni mo. Ano man na siya, isog na nagnaong, uy. Oy, binuang man ning imong paghilot sa akong anak. Oy, Ah, Ha? taro nga nagsinultihan ni Muhammad niya. Ngano na kayo nga mga binuang, ha? o tungod kay human nimo siya mahilot, naglisod na siyang lakaw hangtod karon. Unsay na? Mato ni Tatay Pidyo, gipanuhot ra kuno ang piang sa anak ni Minya, mao nga naglisod og lakaw. Mautong nagkuyog sila sa tatay ug giadto ang anak ni Minya. Paglakaw nila ni duol nako ang akong bana. Saan tami ko? Mao na day. Anak, ay doon na may reklamo. Pasabot ang pinatakan, ang kilo tao, ng pagpahima tao, si mama tao. Kung maabot ang higayon day nga, problema yung kaana niya. O gasta na kakuha ni, apil to ko ang problema ni kay. Aman siya po yun rin sa kuha. Ay, pastilan. Ay, ambot ko. Ambot di ko. Wa na ko kasabot kung say buhaton ako ng tatay. Mayo, may lanlaw! Ay, Mayo! awa. Ha? Mayo! Taas na yung video! Oo, tawa. Hala, niya na sa ila iniabot. Ang pahilot sa tingali na, o di ba ang pahimada, singgit ra ba taon? Pero bita sigit eh. Ignawa diri sa atay. Aron di na mo dayon diri. Sula ba? Wara bas tatay nako. Balik lang unya kung magpahilot ka o magpahimaad ka. Balik lang niya ha. Di ko pahilon ko pa imadoy! Kaya kanina ko ito niya ginadlaw. Kung na pa siya, paputulan ako sa balik. Kaya, mudayan na dyan ko na sa inyo. Agoy, ay, ito na, ang basig. Bida manudya ni no. Puro bida Bitaw na. manudya po ni. Basig ni Klaro kayo. Arsan ning manudya ni tatay. Mai, paita ini. Huwag gid matuman iya pagpahimad. Nay, laya gid padong dili ay. Bay. Ikaw nang pahilot ka or unsa man, patagna ka? Unsa man? O unsa man, wa matinood yang tagna? Gitagna mo ka kaniya, bay. Good. Jaman, Diba? unsa man? Murag ka ka. Bibiba na ko niya, eh. Ha? Natagandaan ko niya nga makadaog ko sa kaso sa akong pagkiya sa kumpanya nga. Niputpun na ko na. Oo niya. Midaog jud ko sa kaso. Ug ni ako aron muhatag ko og palipay ni Pidyo. Oy. Ano ba? Bida mo ni gyani, murag ko gisog kay kagod. Ano gina sa tiyan do? Ano gina sa tiyan ko do? Buhatag kag palipay sa ako gangat. Pila may ihatag nimo? Tagan ako siya og 10,000 pesos. Pero paabuton ko siya. Siya ang gusto ko nga personal yun ako, taga-kwarta. 10,000 pesos? Day. Muhatag kag 10,000 ni tatay? Ay gipanuhot raman di ay oy, mao nga naglisod og lakaw og paglihok. Oy, grabe ang iyang panuhot. Okay, sa sunod. Ayaw na yun paghinga nung dili mauna ko, ha? Maingon ka mangudayon na mangingilan ko. Nga dili ko tinuod ka manghihilo. Ay, sorry kayo, Pidyo. Onyaw, daw ata ning 200 pesos. O usbo na ko, sorry kaayo. Sige, ato na ko. Aray na ko, ha? Kwarta na sad. Panuhot na yung tingali itong iya. Sadyang akong haplasan. Hanghang akong haplas ka na. Mauli pang warta nga dalera. At yung korsela, isyot, makikinom na po ko ni Aron. Uli sa kusbay, akong ingnon sila nuray, nga dili una kumudawat o pasyente kay mag-inom una ang manandambal. Si tatay ni mo ay. Siya nang padung din niya ay. Oo, bitaw da.
Siya gito na nagpadong din eh. Yeah. Salamat ka niya na siya. Di pa ikaw siya kay tagaan ako siyang chismil. Dool na lang eh. Eh, Pidyo! Ay, nangita ni mo! Ay, doon ako no'y nangita na ako. Magpahilot tingali. Dili na ba ako maghilot ron kay mag-inom eh. Sabi niyo, Noy! Niya ako, Noy! Kinuna ko yung grasya gihatag ni mo, Noy! Hala, grasya. Doon ako no si grasya ihatag na ako. Niya karoon saman. May tuo na yun mo sa akong abilidad, ha? Bay, basi nakataghap lang ka tayo, oy. Bitaw tayo. To, tatanghap ra kay na ay. Ay, kamo ba, ha? Karoon na yung ko silang isyot, ha? Magkikinom na po ko niya. Ganahan ko magkikinom niya. Kaya doon naman sesis, ha? O niya, puli-puli na yun may kanta. Maya, no? Sige. O, bay, salamat na yung 10,000 pesos yung gihatag tatay, ha? Salamat kaya. Salamat init tayo, Pidyo, ha? Ay, sa pa yan. Ay, mauna ipagaing doon nga. Bisan o kuwang mo pagtuo sa akong abilidad. Pero, nakatilaw gaot mo sa akong hinaguan. Sige, aris ako. Kung doon ay pasyente nga mo abot, ha, bali-bali lang ninyo, ha, kay maglingaw-lingaw usa ko, mag-inom ko dito sa gawas, aris ako ninyo. Sige, tay. Bida. Ako, diba? Huwag yung pagtuosbilidad ng tatay, eh. Pero gibati yun ako nga, di magbungag mayon gibuhat niya. Sa bagay, mo ko siya mangilad, good. Gihaguan mo na niyang pagpaghilot. Kanang parta nga inadawat. Ay, lagi. Tinuod lagi. Wala niya ko. Paghilot, kwarta na. Pero sultihan, di ka dahil. Sa muka ato na siya mabalik kong puyo din yung gibiyaan niyang payagoy. Kaya sa amo kayo usahin na isbay dagang kintao. Labi na dagang pasintis tatay. Ito na isudyuhan, kung unsay angay tang buhaton. Muna. Dila sa nato dispat sa rondayon. Uy, ang pagpahingiling tatay din hikay. Muhatag na siya usahin na pagkwarta. Maikog sad ko. Ako sabay ng amahan. Tuod man, dihang nibiya si tatay, daghan ang mga tao nga mianhas among bahay aron magpatambal ni tatay. Ug ang uban pod, magpatagna, magpahimad. Apan ako silang gibalibaran nga dili makaatubang nilang akong amahan kay dunay importante nga gilakaw. Sapagkat tinuod lang no, ako'y gisayangan sa mga tao nga nanlakaw, makakwarta gid unta ato ang akong amahan. Unsa mi ko? Mao na deh. Mao na. Bida, gisayangan ka sa mga tao nga wa matubang si muhan, mao na imong Sayang, uy, kwarta na ba yaon to? Sobra ba ito na po ang taong nangita niya? Para nako dahil mas maayos ang wayan to tubangan sa mga na amahan oy pag sa muka ning kindihay. Aron dili ba punan dako niya sa Ginoo? Unsa kami ko? Mao na. Turo kita mismo. Sige ka na yan pagpadambal din na. Di man na siya tinuod ka man nambal. Pero dili man sagud ikalimod kay do nagi mamali kay magpasalamat niya na unsa man ka. Ay sos, ambot lang ka taon. Basta gibati yun ang kasugat ng problema sa tatay nimo. Ay, hubog na ko. Ano itong inom, oy? Surrender lagi ka. Lupim ka na kung lahot tayo doon isyo, no? Lala! Talya, ini apa ingon din niya. Hato na tingali na sa imong sukli na. Oo. O sa kalibo ba doon katapusan ako? Ihatang niya. Dihang ni puno taong imnon. Ay, Pidyo, nalang imong sukli, oh. Ay, salamat na Italia, ha? Kining, Inoy Pidyo, ang akong bana ba, magpahilit uta siya nimo sa iyang buko-buko o sa iyang batang. Nadagtinas man gud siya dito sa iyang trabahoan. Napiang tingali to siya, uy. Duharay ka pa na nana. Napiang, di ba, nalisa lang ang ugat. Dili naman po mo inom sa isot. Ninyo, lutor mo ang imong bana. Ay, unya na lang tingali kung mawasan ka na sa kahubog ni, uy. Huwag ka man kaayo. Ito, noy. Yan lang kumuwasan ka na. So, okay na ko, ay. Ana, tali, lutor mo ang imong bana. Di lang ka ayasan ni mong sakit. Ay, Ay, uy, Pidyo, sana na, uy. Sana lang nga.
gusto tingali ang ilang pagilot. Uy, misiyagi tumanino na sa kasikit ang kumbana. Gusto na ni Pidyo. Bayot mo siguro rin mana mo at ang paghilot sakitan. Mayroon lang siyang sitara ni mo. Sige, tinala na umutiwas o hilot ni mo. Muli na ko. Di na mo. Oh, kumusta naman ka dong, ha? Murag kong mamatay, day. Murag kong mamatay sa kasakit. Agay. Hubog kay tatay nga nauli, ug akong gipakatuog. Apan ana pagkagabi, giyayungan og duha ka tawo ang bana ni Talia, magidas amo og suko kay Talia. Ano ni sugot sa kangahiluto ni tatay ang imong bana nga naibaw man kang hubog to? Dili bitaw na ako masugot, pero namugos man siya nga makaya ra niya. Dili na ka makabarog ang akong bana. Dili na gani siya. Uli andron, ipapriso ko ng imong amahan. Naiya ba ginoo ko, oy? Kahilang sa akong pagkahilot at niya. Dihila sa makabarong. Ha? Mo ipong? Hinay raman ka to. Basta ko aslan sa was, napaabot nimo, ni bahat to Talia nga kun di ko no makalaka og balik ang bana, iya kang ipapiso. Hindi ba dyan? Nagdaw lagi na ng kahoy ganun por dos sana ni mo. Dili ka makabarong o makalakaw, ha? Wes, patsunta ka. Wala ka. Puspusa na ka rin. Kahoy, hangtod na mamatay ka. Agay! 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 Patsunta ka. Dagan mo lagi. Ingo may dili makabarong o di makalakaw. Dagan mo lang dito. Unsa na ni gibuhat mo sa kumbana, oy? Ikihati ka, ha? Kung unsa may kabuhan ang kumbana, ipabilang ko na ka, tigwa nga ka, ipabilang ko na ka! Gidagkaw pintaw ng akong amahan sa mga tanod o gida sa ospital ang bana ni Talia. Ug dito sa ospital na sayran, nga may sakit dahil sa kidney ang bana ni Talia ug ang akong amahan ikihara bag ni Talia kay inay ayuhon iya man kunong gitiwasan. Mapriso gani akong tatay. Bisan bayag dili ko mutusi ang abilidad sa pagpanghilot ug pagpanambal no, pero do na sa bayay na ayo. Bikuno bi unsa man og kamo ang pasultihon. Nuray. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karong adlaw. Isa to sinner na to. Nuray? Nuray. Nuray. Si Nuray, Ate Pres. Kanang iya Si tatay ba, Nuray. hilot-hilot lagi taon. Oo. Niya? Niyang tatay niya, kwarta-kwarta rin niyang tatay, Ate Pres. Kwarta-kwarta na, may taghapan kay kanang sobra Oo. siguro ito. Di man ibawan nga ayo ka. Kanang mga tiguang Oo. mo, kanang hilot-hilot. Hilot-hilot, kanang toto-toto. Ano ba? Taghapan niya di ka sa Ate Pres nga, na nagpatambal niya, sakit lagi ang dapi-dapi, gihilot siya tatay, nigduot kung sakit mo kayo. Siya gitaw ng lalaki, hubog mo siya. Sus, paglakaw siya tatay, ay sus, nisamot Ate Pres mo itong niapas balay. Pagkanto nito, gireklamo yung tatay, kay, di na kuno kay hiaw kalakaw yung bana. Tungkol sa kasakit sa iyahang dapi-dapi, ngagilot siya tatay, unsa kuno yung tatay. Mo itong gireklamo, agiadto dito, pagreklamo, dadaan bitaw 2x2 yung tatay. Ano man? Bunal-bunal lang to. Kaya aron di kalakaw. Di, bunal-bunal lang to niyang di kalakaw. Di ka kalakaw. Di, tanaw na to. Dadaan to 2x2. Kalakaw, Pagkita bahat. 2x2. Uy, nay! Dagan! Kalakaw, bahat. Di dagan yan. Magkalakaw di ay. Purtida ka. Ngayon taon na tiguang siya. Ay, hindi kalakaw. Kadagan mo lagi. Maroon sa nitiguang ano? Ang iyang problema, Gulyat, kanisa mo tangyaw sa iyang kidney. Sakit ko na yung kidney. Dili, tingali Hindi kidney. ba tingali na ba daw itong hilot? Ang naay sa iyo kidney. Mutuhin ang dandalin ni sakit yung dapi-dapi. Hindi ba tingali ba daw itong kidney sa hilot? Kito naman sa sod. Bitaw, tinoda. Nyata bisita ni Parido, Atong mga bisita. Ay, hello. Ay. Hello. Ay mo na yung mga bisita, Parido? Ato. Di ay. Sige. Ang ako'y kaingon na ni Gulyat nga kung gusto yun sila, kung sa'y problema na may tuwa na yung kidney, mato mo na sa doktor, mailhan man na yung magusag yun na kaingon. Kay, Tabagay, takaw na siya. wa mo ko kadungog ang kidney na bugat. Wa mo ko kadungog Gulyat nga kanang ang kidney na bugat o tandog kay tungod kay gihilot. Ay, wait. Iya lang tingali na, oy. Lisod na ng kidney kung mo sobraan kag parat, sobraan mong uric, mao na. Asa Mao init na kuyaw kay na. Asa init kams, kuyaw kasi. Ha? Ang singan? Init. Init. Init ka init ka adlaw ba? Init adlaw. Init nga daw? Oo nga naman. Oh, kidney na maparat mo bitaw ingos doktor mo sa kidney ka Ay, painit. Ay, painit. Doy. Ambot ngano ka unsay Sa depende sa may diferensya. Kaya mo sigot mo sud ko na kanang parat bitaw kay kanang mga sigot bitaw kay parat.
Papunta na doktor na. Mao ba? Ah. Kinihod ka ayo. Sa connection ka na. Oh. Anong ang init, Karon pag connection ana. man sa atong kidney. Mo na yung mga doktor nga mga illigis tanan. So, pangutanan niya, Kairo hindi ka. ang pangutanan niya Goliath, o sa pangutanan niya Goliath, ikiha siya, ang sa pangutanan diha. Ikiha lagi sila. Ay tungod atong kuan, gibunaaw ka ng gihilot yan ni sobra. So ano na na? Kanang sa Sinya to, kito man kang gibunalan niya nga nakadagan. Oh, ni daga Mo lagi. ikiha, mo Oh, ikiha. ikiha. Oo niya nakadagan man ang iyang kuan. Bana. Di pa nang litan og ikiha Goliath, mapriso ba ng senior citizen? Di, O priso tingali, pero pero og 70 plus ati pres di na dili, preso. dili na ba? Dili na. Dili na. Ana, oh. Kay pag 70 ni Indreli gipagawas man siya. Ay ko ginaw. Kanas dili Hala, ma ni hala, sikinta nang dili ayog ma. sulti si Pads Gili kay Asa? Pusilo ko to. Ya, bapaw kay Stinta. Sa una sila to tong kuan eh sa si Tinta na siya oy Desano. Pads Gili. Ha? 70 Oh, 70 na kagab so. Pusilo ko to ka. Kasi hindi ba kuno siya mapriso. Goliath, balik ta. Kanang gingon panalita ni kihay lang apuhan. Sa ako nagingon gihapon, panalita nung ipatawag dito sa barangay kasi barangay mamanag-una. Aw ipatubang. Tanaw na to kung sa isulti sa kapitan. Ah, O kay panalita nung og kidney, wa mo ko kanung laging ang kidney na daot kay dunay hilot, dunay pag inutag piso. Mo dili Ah, lagi pasangilan. Oh. Sa hilot na parang kidney. Apan sa laing bahin sa putana na itong sinder nga sinuray ba to ko kumasayop. Nuray. Oh, may tungod sa iyang lulo or papa ba nang mananambal nga dunay maayo bisag dili tinuod siya nga mananambal kanang naang what kay ba og gipanalangi na des Ginoo. Kay ang Ginoo pa ako nambal Goliath, walay hilot, wala tanan. Wala hilot. Ingon Jesus ay pauli na ayo ka na sa imong sakit tungod sa imong Kasulti. pagtuo. Oh, wa man sige hilot, wa man sige gipatumar, wa man gipainom mga dahon sa diha. Mao na nga dangop lang sa pag-ampo day, apan panalitang ipatawag mo sa barangay, ipatubang sa imong papa o lolo ba. Tanaw na to kung sa resulta. Kay umingon kag kidney, makinahanglan man lang tingalig unsa ba? X-ray, ultrasound, Oh, X-ray. Dili kadang ultrasound. ultrasound. Ah. Lagi na problema. Doktor lagi. O mao lagi yang mingon nga kuan kanang dili kalak. Dili ba kalakaw kung kidney ang sakit? Unsa ba? Ah, dili man kalakaw man bam kay nako yung amigo iyar to ha. Nang niburot tinon yang tiyan. Nang hupong siya, niburot yung tiyan tungod sa kidney. Na gamay man kay siya katitir siya, niburot yung tiyan nang hupong. Kalakaw man siya. Di ba yung nga di kalakaw? Tingali sakit lang tingali Goliath. Di lang Dahil kakaihi. nagpadapa, Di lang ay, sige. kakaihi. Kining imo bang batang, di ba? Oo nya magkuan ka ati pres kanang unsa na magbutod imong tiyan. Oo nya, di ka kaihi sa ato Di ka pa. kaihi. Magkuan ka kanang murag manghupong, di ba? Hupong gyud ka. Oo. Hupong gyud ka. Mao bitaw na si Piking ati pres, Dr. Piking Lim, ingsuon mo sa iyahang sa iyahang si pangalan ni, iyang clinic, pisliton gid niya imong tiil. Kun wa ba ka maghupong. Oh, pisliton niyang kani din ni ati pres baka nang dapit bitaw sa angkol na to, pisliton ni niya. Kun wa ba ka maghupong kay timailhan na nga doon kay diferensya sa kidney kun doon na mga nanap Dili sa syudad Goliath. Unsay tawag niyo anang? Unsay binisay niya sa uncle din sa syudad? Sa amo gitawag man nagluha-luha. Kiting? O kanang kanibang kaning sa may tuhod, Oh. kaning sa may siko. Kanang dapat sa may joint kanang mo bali-bali mo sikor Oh, ko. kiting dili ko tawgon kiting kaniman. Tawgon. Dili dahil na kanang unsay nga nana niya. tawgon ka na sa among luha-luha. Nato nga na ati pres kay ako napiang man sa niya akong kuan. Pero wala Kay ka ba ani, sa binisaya wala ano? binisaya, wala kibaw. Di dapit sa bitikod gams. Oh, tikod kanang babaw ba kana tuwing niya ba nga kuan. Oh bitaw no. Angkol Wala may kibaw. Uncle may tawag na. Balik ta. Uncle. Balik. Wa si makalakaw tungod si ang kidney. Ah. Ako Goliath, wa ako'y kidney, wa ako tanan, wa ako gihilot, wa jud ko nakalakaw. Ngano Ngayon. man? Ang pagbuhi sa akong boyfriend, wa mo ko'y umoy. Salamat ako na kasi dalawa noon. Kung ako ang pasok.